Lutadong kawatan na sikop sa buy-bust operation sa kapulisan. Si Brigadang Alan Tangkawan, brigada mo! Brigada! Dili lang day durugista, apan usa-usab di ay kanutadong kawatan ang nasikop sa kapulisan sa lungsod sa Liloan atol sa gipaygayon nga buy-bust operation. Alas 11:40 sa nangaging gabi didto sa Purok Mabini sa nahisgotang lungsod. Naila ang suspect nga si alias Jeff, taga Barangay Poblasyon sa Liloan, Cebu. Nakuhaan siya og gidudahang Shabu nga gibanabana nga mokabat ngadto sa City 30 gramos ang timbang nga moabot 49 bil 640 pesos subay sa standard drug price. Nasuta sa kapulisan sa nahisgotang lungsod nga ang suspect mao day ang nangawat sa usa ka tindahan nga nahimutang sa Barangay Katarman, Liloan, Cebu, Pebrero 19, tuig 2024. Human kini nagkatugma ang iyang hulagway nga nakuha sa CCTV footage. Mipay mangno ang kapulisan sa lungsod sa Liloan ngadto sa katilingban nga dili sila mohunong sa kampanya batok sa illegal nga drugas ug uban pang kriminalidad sa maong lungsod. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority. Brigada!